Mao din ni tanan guys no ang atong na harvest gikan sa pagsugod jud sa pagbuhi nato upat ka bulan og tunga og sa upat ka bulan og tunga nga buhi nato sa ato ang pispan nga 120 square meters gisudla nato og 6,600 pieces ug sa iyang katibuk-an nga harvest nga may 1,386 kilos. Sa graph namo nga 3:1 kilo, mikabat siya og 4,200 pieces ang nabuhi sa amoan nga gihulog nga 6,500. Plus aning naadyoy mga rante diri na mga 15 kilos nga naa pa lang sa 5:1 kilo bisag karon na. So naagyod sa 75% ang nabuhi sa ato ang similya nga gihulog no. Dili na ni siya ingon nga bad no, goods na ni siya kayo sa ato nga area nga 120 square meter. Nikita ta og 100k plus sa ato ang area lang nga gamay kayo.